Isaiah 61. Ania kanako ang Espiritu sa Ginoong Dios, kay gipili o gipadalaman ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala niya ako aron paglipay sa mga nagmagulanon ug pagpagawas sa mga binilanggo ug mga binihag. Gipadala niya ako aron pagpahibalo nga miabot na ang panahon nga luwason sa Ginoo ang iyang katawhan o panimaslan ang ilang kaaway. Gipadala niya ako aron paghupay niadtong nagsubo ug kanila nga nagbangutan didto sa Sion. Nagpadala ako kalipay inay kagul-anan, awit sa pagdayeg inay kasubo. May sama sila sa mga kahoy nga gitanom mismo sa Ginoo. Silang tanan magbuhat og matarong og paggadaygon ang Dios tungod sa iyang gibuhat. Tukuro nila pag-usab ang nagubang kabalayan nga karaan na kaayo. Patindugo nila kadtong nga gunob na. Ayuho nila ang nalumpag nga mga syudad nga wala gayud maayo sa daghang kaliwatan. Ang mga langyaw mag-alagad kaninyo, sila maoy magpakaon sa inyong kahayupan, magdaro sa inyong kaumahan, ug maoy mag-atiman sa inyong parasan. Apan kamo tawgon nga mga pari sa Ginoo, nganlan kamo sa mga tawo nga alagad sa Dios. Magpahimulos kamo sa kadato sa kanasuran, ug pagarbuhon nga ang ilang bahandi mainyo na. Inay pakaulawan kamo, madubli hinuon ang inyong bahin. Inay kawad-an kamo sa dungog, magmalipayon kamo sa inyong gidangatan. Busa, duha ka bahin ang inyong maangkon diha sa inyong yuta, ug magmalipayon kamo hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo nag-ingon, gihigugma ko ang hustisya, apan gikasilagan ko ang pagpanglupig ug ang krimen. Gantihan ko ang akong katawhan sa angay gayud kanila, ug maghimo ako kasabutan nga dayon uban kanila. Mahimong bantugan ang ilang kaliwatan sa tibuok kalibutan, ug ang tanan nga makakita kanila moila nga sila katawhan nga gipanalanginan sa Ginoo. Magmalipayon ako pag-ayo tungod sa gihimo sa Ginoo. Ang kalag ko magmaya tungod sa akong Dios. Gibistihan niya ako sa bisti sa kaluwasan. Gikupuan niya ako sa kupo sa pagkamatarong. Naisama ako sa pamanhunon nga nagkwentas og mga bulak og sa pangasawunon nga nagdayan-dayan sa iyang kaugalingon og mga alahas. Kay sama nga ang yuta mopaturok ug ang tanaman mopatubo sa gipugas diha niini. Paturokon usab sa Ginoong Dios ang katarong ug pagdayeg sa atubangan sa kanasuran.